Gaya biane eh. Bos kita ini. Uy, bay. Ngapa sih kita bay? Ngapa sa gabi? Trabaho lagi? Oh, lagi ya ate kadugay biane. Ngapa? Kasi tasig tanan mo boss bay. Wala bay. Bayad ka, sig tanan dre. Sabi kay. Ano mag gilam-laman ni sige bay. Design eh, design. Ano na pintik-pintik. Design na. Sabi, nang-apply ka ron eh. Wilbert alias Sabu. Muro na yung big boy yung nangambuang eh. So doon ang tanin sila yung nagtita ka gina. Wilbert, Sodre! Ay, sir, may contact na sir. Oh, buntag sir. Wilbert, no? Oh, klaro na sir. Contact sir. Oh, lingkod ya. Pwede sa magbarog ka. Wala na sir. Anong naam ka dito ron? Klaro na sir, mga apply ng trabaho sir. Sa man kasi trabaho yung mga applyan dire sa among kumpanya. Kung saan sir, basta trabaho sir. Di ka kapili ang trabaho. Dili sir, tanang trabaho, akong trabaho. Kahit nga may trabaho sir eh. Base sa imuhang pag-dista dire. Ma'am ka experience. Mga ginang-apply kong trabaho sir, kay para maka-experience sir. Usap ka na lang, gilamat ka sir. Anong nangita magkagtrabaho? Ngita ko sir, kaya wala ko trabaho. Ang nga ngita ko na Sugot ram ka ka, nga bisa kung saan trabaho ay mong trabahoon ka, okay ra nimo. Okay na sir eh, basta trabaho sir. Nagwanta mo kita tibuk adlaw ikortahay sir. Ayo kayo. Oh, nami bakante timing jigay pagkakuan na nimo, pagka-apply ka ron. Okay, musugot ram ka ka, 100,000 nimong adlaw. Okay na sir eh. Ganda pa. Ah, sige. Kuyog na ko. Kay ipakita na ko yung sa trabaho nimo, ha? Okay na nimo 100,000? Okay na sir eh. Tatakto na ka na sir. Yahay po sa presidente na sir. Tara. Ari ko na ko. Dali, kawas yun. Ari ka diri. Ari ka ha. Ari ra ka tibok adlaw ha. Diri ra ka magparog permit tibok adlaw 100,000 na imong adlaw. Ingan ka na yung baba. Ya, imong kamot, ana na imong kamot. Pag-change para chuy ka. Pwede na sir. Oh, pwede ra mag-change. Diri ra ka tibok adlaw ha. Matakom ka na imong baba, wa kay sweldo 100,000 ha. Sabot ka? Ha? Sabot ako diya, balik ko. Sir. Oh, ano man? Usap gini trabaho ako sir. Ano yung ko pangangahon niya? Mag-anong kamo sir. Garay mo trabaho ah. Nga, mao ka na mga ablidor dire kay kuwang me. Sige. Ta. Oh, mana mo trabaho ha? Tibok adlaw. Ay paglihok ka, wa kay sweldo. Yato sa trabaho na to ane. Hindi mo di 100,000. Pwede siya taglisura.